Happy birthday, Beng. Happy birthday, Beng Beng. Beng. Happy birthday. Imong cake di ah. Happy birthday, Beng. Cake ni mo. Ngaylak si nanay, Beng. Happy birthday, Beng. I love you, Beng. Wak pakai hujung padiritso. Hujung padiritso. Uy. Birthday, may regalo. Ingan mo na na, Beng. Pati ko nang masulog yung buhok. Loy raman. Birthday na ni mo. 13 ni mo. 13 birthday ni mo. Ha? 13. Na apa nagdamgo? Aki mong cake, Beng. Di ba mana? Cupcake. Wala mo ba ito gift? Wa. Ang luod sa gikaon na gidang. Kaon na ni Janay. Ante oras do na. Panas, 4. Perdesan ko. Undas pat ni Beng. Alas 4:40 pa naman ikitsap. Ni raman ta ko, Beng, kung hana ako naman to yung mga cupcake ni Lixie, ha. Tiyaday kandila ang pink. Impos na ni basig masunog ang buhok ko, nag-ibay tangs, Yan rin natin butang yung BP na yun. Hello guys, madong adlaw na tang tanan. So karong adlaw day guys, adlawng Sabado. Birthday ro ni Bing Bing, ganihang mga alas 4 kadlawon. Mangihi raman ta ko dito, si araman ta ko. Nandiyan kayo marumag nakahana-hana ko nga itong ang gibuhat ni Aliana, nga itong pa may cake lagi. Na may mga daghang mga pajibar silik si mga cupcake gahapon sa Christmas party. Nandiyan na mapikandila nga nagamit itong pag-birthday. Mo'y hanggi butang sa cupcake. Aris ako lingkod. Nagkaukaw rin ko guys kay kuan. Ag panahon dari mo kalitra og uwan dya init. Pagkatarurok. Dya, naghuwat kong nanay kay ingas nanay na nga. Amo na kunong kubkubon ag kamuti kay nanay dagkang unod. Dya, gipangkut-kut ko no sa ilaga. Mo nang among tanawon atos ubos. Before ko mo atos sa kamutihan, maris ako sa mga buwak kay ganahan ko nagtanas katong mga buwak pito ang gipangsabod guys. Sa tong gingang nanay nga buwak, si Tipluris ko ni nga daning buwak guys ha. Tanawon ninyo guys. Kaya mo nagang gipangsabod, dali ra kadyo ng namuwak. Agbanda kay gipang butangan og kas itlog. Ag malbiri nga to ang gipang upawan kay daghan na pag daghay bunga pero daghan na pag salingsing. Darag buwak. Napod atos karsada guys, da bandang nanay na violet. Kare mo ang giganahan da buwak ni tinanong po na ni nanay. Kani mo ang gipang sabo dani kani nga buwak. Nice man day siya kay laig color. Makawag stress tanawon. Kare siya kay nanapoy bag murag violet lagi ni siya na. Violet Kuyaw mag-color kay kuyaw man kay isa ra ka punuan. Duha day sila, sorry. Duha sila guys. Anong ipangtanam dana kato may violet. Ari ko kasada kay napadar si babaw. Huwat kong nanay kay tapos nanay nagpajama kay ang gingnan nga ug moadto gajud og kamutihan magtunub-tunub sa kasagbutan magbutas kay taghasron. Kani pod at bumbil. Kani mo gihapon ni para sa ubos. Ang ipangtamnan res ibabaw. Ag kamunggay kay kuano na pod. Puunguno ning apas tagog malbiri na malbiri man na siya guys. So mapuungi. Darag buwak kahinam og nakakita mo sa katong gibla guys. Tanggi panggani dari. Mana dapa. Ko hilig kog mga buwak. Ganahan ko magtan-aw labi daghay buwak mamukad. Daghan ni sa kaan guys na
Kajungit na ko. Dada na pod. Lami si Zakay mubura sa daghanay buwak mong bukad na. Magbura. Agdad to day kay nalamdag na kay gipangkuhaan ang nanay agpasyon kay hadlik lagi nay has kay dari lagi sa amo. Tunay bata na matay sa gipaak og has. Banaken ba to? Anay pagkamutihan. Grabe ka mong likod. Kuana. Kani pun nga kamutian, tanawon pa ni namo na nainja. Ato sa Miss Ubos. Dabos na pag-isda. Gana. Yes! Pang toothbrush ay mong ipon liksian. Gahilak-hilak ra ba kagabi ingan bitaw ko. Ato mina na Ubos. Ha? Di na ko magbutas, ikaw ray pagbutas. Isda ko no, saba. Pure bulinaw. Excuse me. Ari mina na Ubos kay aghang kamutihan sa Ay si. Inda long. Hoy di basel. Malbiri. Hinlo mo ni kaning uwan harang taon. Mi oy. Hoy ginoo ko pakurat pagalik si anak kap. Hoda. Ito, naman tumis na ni Ubos di pwede mo uban ito kay labong. Yeah. Dali ra ba ka madamag? Nice ag buwak. Di panghilabtan ni mga buwak liksian ha. Nagtak magkatay. Ano ba nga radio? Diyan radyo ko nunay. Nang kaaning poston. Nangka mo diha. Imo pa nangka. Haman. Dako ra nay. Ito ana. Maglili sa kuskuan ay murag na ko nakita ang kapatas dako nay. Ginay dari kidangag hadlok si Dani lami ni pamawir na pay kasuhol. Kay hadlok nanay ra ba maghilig dari sa Ubos suroy-suroy. Hala, di arag ang malbiri, di apay dagko. Li kuno kus kapada, kita mo kuno di dako buok. Mating nawa na mag mga bunga daan ni. Nah, labong kado. Nadarig ko am. Naku nalilian dari na dia lagi. Dia lagi na dia. Dia nay. Nanawag ko ba kapajas nay ra kalami unay. Lami kay tambok sa kuasi ari lamanhang. Lajo ra ko tinuod ni guys. Wala labot sa ita ni. Dako kuan. Dara guys, ipo na nahug kapajas. Mga sibuyas niya nay. Des na nay dere kinagbuta kuan si Jaglubang. Gabok man nanay taghuwat sa man nanay. Butas jud kanay basta mo ani kas Ubos kay ngano. Labong na kado na yo. Hadlok. Pamawir ang taning adoy nay. Dari mawir dari pud ni kasi mana mo tubo na pud. Nagdirama na rumahin lo. Wa na makita dragon fruit kay nakuha na nas kamuti. Ako be. Diana. Taman sa mutian no. Hala mo adto din is ibabaw nay. Sa kadiya hinlo pa nda kining kuang mangunod ni katay. Nakakuha naman des nung Pedro to Nakasabuag nagtagod. Ya, dikit ganay ko. Kuan dire. Ato kon tanaw ni. First time namang nanay mo kubkob. Be.
Be, Kaon. hala nay wa manay. Huwag yung ilaga lagi dana. Ilaga. Ket lagi punuon. Wa nagkut-kut lagi. Mana bugwaro nga na karon di ma. Kuas-kuan. Na Wa di na. Ha? Why unod? Ala, puti lagi nay. Puti. Dugag may pani. Aguhay man tanam nato. Wahi. Turun-turun ko unod to. Tambunan sa kay. Tubunin nay kay. Adi ang unod. Ya. Ay. Ada gamay pa na. Diyan ay. Katong dito kay Daghay ko ano. Yan bakugon. Itong ibto ni uban. na wahig tanom ni si dana na putiun. Wahig tanom man si September. Ano ba day dagko? Nanganastag September 15. Dahil pagka bisaya sa birthday nimo, ako nagtanom. Ano? Kaya na. May manipunuan. Haman itong nag-ungan ko. Gunahunan mo day po ninay. Ganahon lagi ang tama ka kay Lami nig magsigsugon-sub ka. Init. lagi pa. Paano nun? Rumang lutak. Ang katulad to kadun may dari sila gagapon di pandi lagi laro. Oh, boss, yung naman nagtanom. Ang sa ibabaw na, pwede na to. Oh, kasi mo ko, sige, una to na Jesus. tanawa. Ano di ay, ya, na, so amo ni gahapon. Kat jadi ay. Na, Hala, dako rabajid. di ko ilaga, na sama na ang di na mo kuha nang. Na, gamay na may nabilin. Sayang. Pasak-sak diri. Ang gamay, magdabong na agi ko sa ilaga. May batasag ilaga. Na may dakang ilang unodan eh. Na, dako. Kuha na ni. Kuanay. Unahan tala si ilaga. Pwede naman ka ni. So magdangag na ni Estimon. Kaya rin di lata. Dangag bani, wandi sa bawan. Tagkaan break uno. Darat reverse. Gamay pa ni. Gagmay pa ni nay. So kuwahi-wahi lagi nagtanom, di ko lang mas ilaga. Dagkan na ba yung unod nay? Puti. Di ko lang mas ilaga na. Bila nga. Ang pangulingan lagi kung ko silaga. Ano ni kun? Agi ko ang silaga na, agi ko tuba na. Puno ka na. Kuha silaga dari yung gilabog. Kada nay dako. Oh, di bato. Di, saba. Batas ang ilaga. Di apod. Ha? Danay wa nagali nay. Kana may kasilaga na. Ah, di aranay. Grabig ilaga way. Basta sig-uwan. Na. Nitkutan. Di atin dikit grari. Ano di ko kuno. Giunhan man tas mga maklo. Di ah. Di apod nay. Nahurot na silaga na di. Batas ang ilaga. Nahurot na silaga, wala sunod. Di apod na rin ay do kabuka punuan lang. Nangunod manikatay. Ala na buho. Butong humok ang tumban. Dihurot tis ilaga dapat dari na yun. Susay daghan day jat tayo makuha na yun. Huwag pa ba. Pati kari. Kari noonay. Kisig na ani. Di Pero tapunan lagi kay. gikuan. Biara na ida. Ada dia ketiga waka kita di atarawa. Silaga. Nabito diha. Ha. Makawaga naman ay. Giunhan tas ilaga. Hantu ko gunda bisa to. Para dato unta ra diha ra butan. Sayang. Mangunod manikatay. Abi ko kita makauna na giunham di tas ilaga. Kari na isig na pa ni nay. Isa ra may mulubang. Danay. Tapod gali da. Kut. Lami ra budget kay putiun. Dia di nahurot. No. Dilid na Dia yan. magna pikas kang dihurot ang gikuan gati dari na gikan kaun. Pampakadid kag may pa ni si jagi. Na, Kari na ida. kamay pagadid. Dako.
Ha. Kani. Latay, Wala. tayo dako nay. Palagi kay gikos ilaga na Ah. gamay pa. Gamay pa na. Ang mamuti ko kaya man ang gamay. Tambunan sa kay. Hala, pag ilaga, pungot. Na. Doon ikos ilaga. Ilagang dako, Jid. Minyat. Minyat, o ilaga na yun sa mga maura. Lada ko ra ba, Jid? Na gitoon. Dako Na, man dako dako man ra, ito Brenda, na may Jid. nabilin. Walang hiyang tigidig. Na. Daghay unod lagi na no. Salamat sa Ginoo, Jid, kay daghay unod. Pero unod luwa pa na gagmay pa lagi. Una-una silaga. Hindi naman balik basta kay kuan. Kubkuba na. Uy, kay ko anay. Wabtub, labtub. Dalawa ako no. Bari ko jud guys. Diya sa nang unod. Ano, wala na way. Ibalaan na ba ng kamuti sa aloy? Oo, katong ko anay. Kanang di na puti na. May glass na ba ng kaning kamuti? Pani pagtanong biyo, manumubok do pagtanim. Nato. Pero unod ba? Mato ka Mama Julie dapit na. Kati Julie dapit. Ay, kumang manamang kita masuli. Ito, kita nang ganas dito rutsuit na siya. Awang. Pero bay lubi na ya. Sayang kajog kuan guys. Kamuting na kay kubag kami makauna. Ag ilaga man day nakauna dag narabjag unod. Kaila mo nga ni kay buligang kamot na kay tanutan ako lagi sa kamuti. Makain man ni. Ning di ako daris brang huyan kay day ukra dia. Na nakuha na sana. Okra mo ra pa sa kabuk punuan. Sa laag. Nanay, luwi ra, ma'am. Naghanap bag uno dari dapat. Agad to, may wa pa. Ang katuon tayo una. Sobra anak nus katambok, pero og mo init, makita ra uno diha kay malutak man. Para tong unod ang kuan kay madun man to ikuan kanya mo gusto na ikamuti ilunaw aw isak-sak sa diningag hara to atara yung dari daghay uno dari pero giunhan lagi miss kuan ilaga na nakadugkuhag ilaga. Ilagang dake. Ilagang ilaga. Ato mis pikas kamutihan ato dapis karsada. Tanawon pud to namo nanay. Di aday nakuhas nanay. Dagko lagi nanay. Mo nagkang kuya ato nga mong ipaliwatan? Lami di kulor nay. Dari kita dan. Lamig nagkuan. Dari naman ng uban ha. Bugwa dito dari. Apa pilit ka dun. Umukuha na ka nang init na. Ato tas pikas na ita. Kasing pa kayo. Dari mis na likod na po. Dato ra po to ah. Agli mo na. Tanay. Di arag unod sa kamatuuran. Salin sa mga ilagang way batasan. Apa? Ha? Dapat kunoy dake. Daghan lagi Hindi na. ang tupas ang dingag. Ano gini? Hidya tang ni. Pilit pa na. Ini na pagkuhan ay. Pilit. Happy birthday joke. Birthday. Ngini ka ng grasya na sa mga tuwangan. Kaya na po niya sa adang tawhan ni Bingbing. May mga po. Nga.
Mga ganit, pasalamatan sa Ginoo nga hatag kini kabatod sa among panglawas. Tagan sa pamit mayong panglawas sa kahit ano. Pangalawan sa amin. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Wa pati paniod to di ay. Happy birthday to you. Uy. Ano to? Mga miko na ingas nanay. Bro, wish. Ala, hindi ako na maidas precious.